sir. Ah, Lord, di kita kusok lakaw. Kung kita kusok lakaw, kustas man. Ah. Kuan sir ba? Kusog-kusugan lang to gamay. Parang di tayo nila maapsan. Unsa kusog lakaw? Kung kita kusog lakaw, ako sakit hawak. Ha? Oh, sakit yung hawak naman sir. Di na nikaangay magminyo. Mga sawat mga kagag usab. Maubitaw ako practice tungas pala pwede na ako minyo. Mao lagi, kusog-kusugan ang tugtungas. Kaya parang makabalita ang mga daga na kusog pa mo tungas. Ako suti sa imo sa tiud, ha? Ikaw, ayong saba, susan o klalita. Ha? Unsa man sir? Hati ni mo Arnold, ha? Ako, ibog, igagaw engineer pa, ha? Igagaw niya ba si Pulikit ba? Nindot man Pulikit, nindot sampot. Tinuog daw sir. Kaila ko anak sir. Gwapa sa na sir. Angayan ka ako asawa sa iya, Arnold? Ako sir. Angayan kay sir. Uy, gwapas Pulikit. Gwapo masad ka. Ikaw, Arnold, ha? Imo ko bulatik, ha? Di ni ako bulatik sir. Uy, angayan kay mong parison. Pangasawa na yun. Ikaw, Arnold, ha? Ikaw tabang sa ako para siya sugot sa ako. Ako hatag premyo sa imo. Ah, bisugwa pa'y premyo sir. Mutabang giko nimo. Siguro gito mo sugot nimo. Muro pa oh. Sige, sige. Kung siya nasugot sa ako pakasal na sa iya. Ako, sugod na pangulitaw, Pulikit. Trabaho man guys si Ma'am ug si Hindi Clarita sir. Ganong pugong man sila sa ako, ha? Ngawa man ako asawa kalon. Ako, gusto na asawa. Kung sila pugong, wa sila himo. Oh, nahala sige. Sugdi na paghangyo si Purikit si tabangan di ka. Adi oy. Pag-agi na mo dito sa Lapirong, nakita na mo nagsukod-sukod. Sa gamay pa ko, nakaanhin ako ng dapita. Pero nalimutan ako sa gyanan. Maayo noon, nga nagkakuyog ta. Kaya hindi ka sa mahadlok. Nalipay niya, naaksan mo na mo. Bitaw, ma'am. Hana ta. Ikaw, kailan na pa mo niini nga among mga kuyog? Si Fermin, si Margie, Dila ko ana. si Gaspar, to ana, naguna. Ah, to sa andi ay. Oo, o si Drika. Drika? Drika? Dika. Oh, tara. Nangay ba ko? Mura magnakahimungawong na ko ni mo, miss. Mag-agaw bitaw ni engineer pa ha? Ikaw na. Ikaw na. Okay. Kano bilabot. Nga, ito na. Aron dili ta maabtan sa kautuhon.
sir. Ano man? Ako aman pa po eh. Di kita unong. Halon din sila. Paapas, balita. O susan. Layo dito ka sir. Ang baho ko. Kita, layo na. Labing maayo. Abot talikuan. Sila, pa. Bitaw. Ang ako lang sir ba? Ang maabsang ka. Ikaw Arnold, no? Ang huna-huna ko alam mo ka. Sandi lang ako sir. Parehas sa Jota. Pagkiro bugma. Ako paginaw Arnold, no? Imo bugma dito, Grika. Dako pa balko islang hilong. Katag-ay ka sir. Alam ko na ginawa sir. Sabi niya sir ba? Di ko tulog. Pag huna lang gilit ka. Ikaw, ibugman ko din ikaw gilit ka, Arnold. O sir Roy, murag hilantan ko. Basta di ko kitang gilit ka. Ako, bisag mo. Sige ko huna-huna. Ulit-it. Guwapa mo sa ito si Purikit sir God. Hindi mata, naghulin. Ako na asawa ko rin. Arnold. Ako siya, Arnold, China. Layo ko na sir. China? Sakay pumanda ng Ilibrano sir. Oo. Sakay ko Ilibrano. Dinugay, abot na yun. Bagyo ba? Bagyo, unong sa... Oh. Yatang nilitato na ko dito niya. Nangayo di siya ini? Layo, kay iya ko nung ipakita si nanay. Bawa? Kung saan ako pag-iyon, inigturo na ako ni ini. Ayun, yan ang litrato sa tao nga nahugma o gagmahal niya sa ilong. Ay, nagunaw na to playo. Sila si Papa. O tingali, naningkamot yun si Papa nga di na to sila maksan. Doon na lang dito. Ano naman? Okay na po eh. Doon sila kapoy na, ang mamahuan ka. Naminhod na niya akong tuhod, apan. Makaya pa man. Maon na lang ba? Kasi di pa gutom na bitaw. So, mamakuhay na daw na ako. Dito na sa si Papa o si Arnold. Wala matuloy ba ang nailan? Hindi. Ikaw mo si Papa. Wala usa ka. Hey, sitrato ni Pastor, ako ni hatag niyo. Uy, ayo uy. Nabasi ila inday. Suko niya na. Tuwatan ni. Sina anak ba? Ano ikaw may muhatag ana? Siya pataga. Arias na na eh. Nicole, imong litrato na tabi. Tinuloy mo hadri ka. Ang akong litrato ihatag niyo. Naamang ka ka. Diya? Di ka suppose Pastor nga akong ginawa ng litrato. Sulti ka dahi ka. Kiniya ha. Diyan na nalalim mo. Pag-uwi. Ganong akong picture ng inyong ginawas. Nindot man yung imo kay gwapo. Punta kang pastor nga murag ako ko. Kaya, usawa na ini kung kita na hinauna ni. Sumay kita. Kuya po.
sir. Kaya kung tanawon sila si Inday dito nga aba. Makita na ba sila diha alol? Ha, ako lang tatawon. Makita na ko. Ako ang tagbuon kaya basit muliko na sila. Doon na kami ng papa. Malaglit siya. Nga to na ta. Para maapsa na to sila. Ay, hindi ang pagtaon. Pagpapagitan na nga ako. Ay, sige kaon. Bitaw sa doon. Kapag di ko niya ta. Tuloy siya. Idaw. Oo, nanong kay Mito. Di ko yung bindikon ko anak. Usagay po. Guwapo ko na ka. Usa. Guwapo ni pagkakuha itong natatuhan ako. Wala doon na kay Consuelo. Buyag. Bano yan? Pakasalin mo kung makisinabot na mo. Uy, Clarix na. Eh pa, ano ka ngayon ha? Yeah, sorry ka. Kasi kapuyal magtungas din nun, Rex. Yan mo ha. Guys, hati din ka maabot, guys. Mag-scroll lang tayo dito, ha? Ay, kasi usahin po. Di ko oy. Kasukan ko Inday. Di naman suko, oy. Ako tanaw sab sa ila alol. Ah, sir, sino nga siya? Layo ko man sila. Layo pa sila. Oh. Ah, nga, di nilang kahak. Akong sugatan sila hakay. Musimang sila lang agyanan. Ikaw, sakit kayo. Anong mag-uul man na siya? Ang may gusto street ka niya? Bisan pa. Uy, kas pastor, sakit mo na rin tungkol na rin ka. Mahala na siya. Kasi konti. Ikaw.
Unsa man mo? Nag-ilog mo ka? Nagara siya. Ilugan kayo. Siya kitawag bilang ilog, dili ako. Liga, liga. Tuna dito. Tuwa dito. Ampas na ni. Magsusan mo din tayo. Kawan, ha? Kawan. Ano ka mo away, ha? Kamu sport lang, ha? Ikaw ano lang? Pulutin ko kada ko. Ikaw biyasa ako. Ikaw kita away. Aos to na. Ako ano? Diba ikaw bubudli ka? Ikaw bubu, pastol. Ha? Di ba magkamuuyab? Ano ikaw bubu man, ha? Ayun, pastol! Oto lang, oto lang, oto lang, oto lang. Kailangan kita dali lang ka. Ano, dili ka takot na biing. Tara, tara. Sunod na mo. Sunod lang, ha? Agad sa ako, ha? Agad. Palalain ko kaya. Mga sila dito. Linaw kay sila sa talanawon sa linaw. Yung anong nila ka mong ka? Dito sila. Tipo na lang dito. Dapat ni Gaspar dito ay. Ngitagigay yun nga makigstorya ni Inday Clarita. Sa na atong igsuon eh. Maglungon man kayo. Iya man pahimos lang higayon. Unsaon? Nagkagusto magit siyang Inday. Badlunga dito Margie. Ngaliw niya magpataka na siyang liniho ka na di mao. Nausab naman yung mga alan-aon din nila, no? Mao lagi. Huwag na kanin na kitang kapitan, eh. Kaya ito. Anay ko din magsambayan. Anay ko din mangahoy. Noy, ako palang mo ba? Ikaw pala yung mga sanada ni Inday? Dili kay si Gaspar? Unsa magiging ka Margie? Nganong imo manggidming tupuon si Inday? Nga si Gaspar mangyod. Na nahibaw man ko nga si Inday, wagin magkagusto ni Gaspar. Kaya nga no, ako din nagkagusto di ay. Mas may konsuelo pa nga ikay sugto ni Inday kay ni man ni Gaspar. Ano nakaingon man ka ana? Ako, Noy, bisan ako'y nabati. Ang akong mga mata, nakamatikod nga si Inday, doon ay gusto ni mo. Ay, naku ni mo Margie. Imo lang gigong ipakawawan sa imong sulti. Pakawawan, good. Nagsulti lang ko sa tinood. Nga nga nakaingon man ka nako nga si Inday, dunay gusto nako. Amin ni mo nga, no? Nga naman. Nagstorya ni Inday. Mingon siya, dili siya muhunong sa pagpangita sa sungkod. Ilabi na kung ikaw ang iyang kuyog. Bisan asa pa na pangitaon. Digi siya muhundag pangita. Ayaw pagpatakag sulti Margie. Mauuta na. Dili taangay nila. Ano nakaingon man ka nga dili angay? Tungod kay pobreta. Sagog marabanoy, walay gipili. Walay dato, walay pobre. Margie, tungkol sa imong nadungog o nakita, ayaw patakag tabi. Ay mauuta na. Ay kugkon ha. Huwag ka may gugmaginday. Ayaw patakag tabi. Sabi ka.